Moabot na 400 sa ka mga dugang contact tracer ang gipangita karon sa Mandawi City Hall kabahin kini sa pagpahingusog sa ilang kampanya sa kontra COVID-19. Ang detalye adunay live report si Nico Serino. Nico. Yes, Bob, mas palapdan pa sa Mandawi City ang ilang contact tracing policy. Subay nilang pag-hire unya og dugang nga mga contact tracers. Taliwa sa nagkadaghan nga kaso sa COVID-19 sa syudad, gitinguha nga mas mapalapdan pa ang contact tracing nga pagahimuon. Kini aron mas dali nga malocate ang nakakontak sa matag pasyente sa tinguha nga dili mo katapa ang virus. Sa syudad sa Mandawi, dunay mga 200 ka mga contact tracers karon. Apan aminado ang mga opisyales, kuwang ra kaayo kini taliwa sa dako nga populasyon sa syudad ug nagkadaghan nga kaso. Plano unta sa dakbayan sa pagkakaron bisan maka-fill up ang target nga usa ka contact tracer sa matag 2,000 population. Sa maong ihap, nagkinahanglan sila og 593 tracers tanan. Per barangay man to naatay contact tracing teams niya nagsige na tag meeting with the IATF sa contact tracing protocols. Ang atoa lang naghimo taron og kanang mga numbers ug unsa gyud ideal contact tracing sa barangay. Apan gipasabot ni Ibanez, ang labing maayong ratio unta usa ka tracer sa matag 800 nga populasyon. Nang hinaot ang Mandawi, makopya ang pamaagi sa Baguio City sa malampuson nga contact tracing. Imo sa tarungon og istorya nga kaning ato ang pag-contact trace dili ni tungod kay lisod-lisuro ng mga tao kundi para makita ang spreads infection based on the atong tao nga ni positive. Nya katong na contact trace ma-isolate na to sila din ato sila kalakaw-lakaw. Sa labing uhing datos kagahapon 29 ka mga kaso ang napuno sa syudad. Misaka na ngadto sa 1,492 ang total cases apan 830 niini ang active cases kay may 639 na ka recoveries. Giklaro sa City Hall, Bob, nga doon sila igong budget alang nigmaong hiring sa mga contact tracers nga ipaubos nila sa job order status. Bob. Thank you so much, Nico Serino, sa imong live report.